Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Didto'y usa ka magtutudlo sa balaod nga nakabati sa panaglalis nila. Nakita niya nga maayo ang pagkatubag ni Jesus sa mga Saduseo. Busa miduol siya kaniyag ng utana. Unsa mang sugua ang labing hinungdanon sa tanan? Mitubag si Jesus. Mao kini ang labing mahinungdanong sugo. Pamati Israel, ang Ginoo kinahanglan. Pamati Israel nga ang Ginoo nga atong Dios maura gyud ang Ginoo. Kinahanglan mahalon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibok mong kalag, sa tibok mong salabutan, ug sa tibok mong kusog. Ang sunod mao kini, higugmaa ang imong isig ka tawo sama sa imong kaugalingon. Wala nay sugo nga labi pang hinungdanon kay niining duha. Ang magtutudlo sa balaod miingon kang Hesus, husto ka na magtutudlo. Tinuod ang imong gisulti nga ang Ginoo lamang mao'y Dios ug nga wala nay laing Dios gawas kaniya. Busa ang tao kinahanglang magmahal sa Dios sa tibok niyang kasing-kasing, sa tibok niyang salabutan, ug sa tibok niyang kusog. Ug kinahanglang higugmao niyang iyang isikataw ingon sa iyang kaugalingon. Mas maayo ang pagtuman ning sugua kaysa pagdala og mga mananap nga sunugon ibabaw sa halaran ug paghatag og ubang mga halad ngadto sa Dios. Nakaalinggat si Jesus nga maalamon kaayo ang iyang tubag. Busa siya mingon kaniya, dili ka halayo sa gingharian sa Dios. Ug wala nagayoy nangahas pagpangutana kaniya. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Manglingkod o kamong naghigda, higda. Maayong adlaw na tong tanan. Kini atong misa mo na nino, usa ka adlaw human nakalabay ang kalag-kalag o adlaw sa mga kalag. Ato ginainon adlaw sa mga kalag ha, kay kalag-kalag mura na siya duwa-duwa. No? Tuo-tuo. Adlaw sa atong mga minatay, mahal nga mga nangamatay. Hinaot pa unta nga nakaduaw, o katunga pa kaduaw, muduaw gyud. Kay matod pa nila, kung dili gani nato duawon, kita mo'y duawon. Muna nga mamugnaw gani ka diha. Basig di lang na siya ngayong nga nahimasmo ka. Basig gihikap ka. Bitaw mga igsoon nga nung doon naman tay tradisyon sa atong pagtuo nga ato gihandumon ang mga nangamatay. Murag sa tanan sigurong tinuhuan, kita ra yung mga Katoliko nga dunay adlaw alang sa mga nangamatay. Kaya nga naman, it is simply because of our connection with those who died. Dili na yung connection nga kapit, kundi our intimacy with them. Nga bisag patay na sila, naagihapon sila. Kaya nga naman, that connection is a connection of love. Na kining gugma, mao kini kinaiya, nga dili lang dinhi sa kalibutan, mulatas pa kini bisan sa laing kalibutan. Kaya nga naman, ang atong Ginoo, gugma. God is love. So that's why, bisan pagwana sila, bisan pa og dugay na ka silang wagid sila mawa sa atong hunahunag kasing-kasing simply because of love. Ug mao na ang labing importanteng mensahe karon sa itong mga pagbasa. Labi na gayud sa Ebanghelyo. Diin nangutana kining batan-on, magtutudlo. Kung unsa man gyud ang labing importante sa tanang sugo. Ang background ko ng mga igsuon,
kining mga Hudeo, daghan kay ni silag mga tulumanon, daghan kay silag mga sugo, moabot ko ni siyag mga 600 kapin. Kay kanang 10 commandments, ila pa nag-divide in so many things. Unsaon paghugas platito, unsaon paghugas sa tiil, tanan. Kita pwede ra maghilinuan, di man, inom. Sila na gini ritual, na gini seremonyas, nga daghan di kayo, naglisod na sila, unsa ang tinudanay, unsa ang labing importante. That's why they magtutulo, unsa magyud sa kadaghanan ning tanan. Unsay tubag ni Jesus? Gugma. Matod pa ni Saint Mother Teresa, not everything can do extraordinary things, but everyone can do even the most ordinary things, and yet with love. Mao ni pahinumdum nato nga sa matag lihok nato, over and above the things that we will be doing, it should be rooted and geared towards love. Ikaw sa iyong pagkaginikanan, ikaw sa iyong pagkabanag, asawa, magpabiling gina, unsa ka, o kinsa siya. Tagod karon, may monatas bag-o, na uban, magkadugay, magkalaay. Magkadugay, magmahay. Napay uban, nagkadugay, nagpinatyanay. Kaya nga naman, we fail to understand how is it to truly love. Unsa man giday ang gugma, mga igsoon. Matod pa sa Ebanghelyo, higugmaa sa tibuok nimong kasing-kasing, sa tibuok nimong huna-huna, sa tibuok nimong kusog. Nga sa ato pa, if you say or use the word love, it's never just an emotion. Yes, tinud-anay, ang gugma, love, you feel something, di ba? Kabati naman sa danang nagminyo ra mong duho, umoy gibating nindot. Di ba? Love includes emotions. And yet, we should always remember that our emotions or feelings are always fleeting. Dili sa nang higayon nga nalipay ta. Dili sa nang higayon nga masuko ka. Kaya ka nang magsigig katawa bisag way rason. Lain na siya. Kana pong magsigig kasuko bisag wa giinungdang rason, mura bag labaw para sa giregla. Ambot na unsa na siya. Dili sa nang higayon maon ka. And if we equate love with feelings, we can therefore say, love is also fleeting. Lumalabay ra gyud ay. Manang uban nagkadugay, nagmahay. Mga igsuon, ako yung gipangita pagbalik kaning nindot king basahon matag higayon nga natay kaslon. Pirmi man ko kasal diha sa Kalungsod Shrine, ako na asa kon assign. Kanunay ginamong ipabasa atul sa misa kining sulat, unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. It is a description of love. It says, love is patient, love is kind. It does not envy, it does not boast, it is not proud, it does not dishonor others. It is not self-seeking. It keeps no record of things. Love always hopes. Love always perseveres. Love will never fail. Pahinumdum nato din mga igsuon that yes, love may imply an emotion, but in the end, it is a decision. Kanang pangutanon ang banag-asawa atol sa ilahang kasal. Kanang moingon ka nga dawaton ba nimo siya nga mahimong bana? Unsa itubagan na? Dawaton. Di ba na moingon tan-awon lagi ni padre? Magkinaunsa bahala na. Di ba? Ang tubag, oo akong dawaton. In English, yes I do. Pasabot ko no ni ana, imong gidawat dili lang tungod kay gwapo siya.
Imong gidawat dili tungod kay na stable siya. Imong gidawat dili tungod kay nalipay kaniya. Imong gidawat siya kay apil na ang iyang kahuyangan o bisan gani ang iyang kasalanan. It is the totality of the person. That's why matod pa sa Ebanghelyo, ihatag tibok nimong kasing-kasing kusog. Kay nganuman, mauna ang maghatag og kahulugan kung unsa ang gugma. Ug mao sa ni pahinumdom. Wa gyud magbuwag sigurong ba nag-asawa kung nakahibaw lang sila unsa ang tinudanay nga gugma. Wa gyoy mga ginikanan nga magsigig pangasaba mupasagad silang mga anak kung nahibaw sila kung unsa ang tinudanay nga gugma. Wa gyoy mga anak nga pasagdan ang ilang ginikanan kung nahibaw sila unsa ang tinudanay nga gugma. Ang gugma mugawas dili mudawat. Kung kitang tanan buhaton na siya, kanindot unta. Di gid kuagi bisan unsa makaingon nga loveless, because yes, he or she may have given him or herself. In return, she is also receiving, because the one he is giving to is also giving to him or her something. Real talk. May magining sulti unsa ning gugmaha. May gining sulti nga ihatag. Pero lisod gyud kaayo kung adto tas tawo nga lisod king sabton. Mga anak nga grabe na kay kapating. Bana nga bisyoso. Igsuon nga bintahoso. Silingan nga libakira. Kaay namang ipabarang. Iba? Sumay kitang muingon. Mao ni gugma. Pailob lang yun. Sus. Pero di ato kalimtan mga igsuon. Over and above the challenge of loving is the reality that we ought to be convinced of. Unsa man na siya nga mo ni maghatag na tug kahulugan sa tanan. For God so loved the world that He gave His only Son. Nga sa dili pa ka maingon nga mahigugma ka, tuhui, dawata, nga gihigugma na kang daan niya. Diba? Naikanta. Pagkat ang Diyos nati, Diyos ay pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal. When time comes na makain ko nga nahurot na gid ka, bisag bugon, wa na gid mo puga. Iman before ka gisugo nga mahigugma, gihigugma na taniyang daan. Ug mao ni naghatag na tug kusog ug kahulugan sa tanan. Padayon ta ning santos nga misa. Kaunta atong masinati kanunay ang tinud-anay diya nga gugma. Ug kita usab mahimong instrumento sa gugma niya ngadto sa uban sugod sa atong pamilya. Hinaot pa.